sa maato kuya. Nasa taad to. Baktas-baktas lang ko. Kay igang mo kay sa balay, oy. Ano yan o, igang po kayo sa balay. Wala dyan tapalitig aircon ni kuya ba? Namang utay aircon sa balay, good. Naaba di nga wala man. Wala ko kita aircon sa balay oy. Natay aircon ko, wala lang kakabalo. Nagipinda ni kuya. Naari ti aircon. Wala lagi na ito nagamit kuya. Ni alangan bi, maway pagpalit niya. Pag ulit nato, na shirt man siya sa kwarta, iya na yung giprinda. Wala gini klaro si kuya no. Kung napatay aircon, hamlo yung taka itong tulog sa kwarto. Mao galing ning gawas ta ko no para magpahangin. Tara ko, ito dito ko. Tara. Tara ay. Kasakita gusto kong mayuo ko. Ginagino kayang kasakit ani, kinanglan na yun ako mautog hospital. Hindi ko katulog. May intag di mamasay ruway mo agi diri ron oy. Naabot na tag-highway ko. Hala kuya. Kanaba kuya oh. Lo, unsa man na koy? Kita man na siya. Hala kuya. Mga ilang ginaingon kuya nga LTO kuya. Ha? Unsa man ang LTO koy? Katugong kuan gol kutong sikat ni sa Facebook kuya ba katong ginapost. Ngano na kayo nga magkakoy na LTO na? Siyempre nakabluman sa kuya. Tanawar ko na yung liog ka ng iyang kamot oh. Mo din na lang ginaingon sa Facebook koy na LTO ka ng mga naka-blue. Mo na siya kuya. Mo na ang ginalikayan sa mga motorista. Katulad yung mga kolorong kanang dili kompleto ilang pandakpon. Mo na mga LTO na sila. Tama. Tara kuya, tabangan na itong mga motorista kuya nga hindi sila madakpan. Sige, tara, dito to koy, balik ta koy. Tara koy, timing koy, na yung motor koy. Para kuya, para hindi siya madakpan kuya. Pasok, nung sa pusing. Uy, dong, saan na to? Kol, asa ka man to? Ay ako? Moto kong downtown, kaya papayad kong pizza manok. Nakol, ayaw na lang jug dayon kol, balag mapas mo imong mga piso. Di pwede dong, uy, kay doon na to kadlaw kaon. Ako rabat itong itari. Nakol, tuunan niyo sa mo akol, bahala ka. Ano naman, yung sabihin na dito. Kanang kol, na ay harang dito. Na ay dakop sa mga pangit. Ay, yan mga bataan eh. Hindi ayaw, lagi-lakaw lagi kol. Di mo ka mutuo sa mga oy. Dakpan jud ka sa unahan do. Ano gano, kisa kayo nag-harang dito no? Ano sa ganito koy? LTO, manakop siya ang motor. Katong mga naka-blue. Moto, naka-blue sila, na LTO dito sa kanto do. LTO, karon mo kanong ba nga na LTO dire? Wala mo guna ginapili ang LTO kol, masing asa man na sila. Bitaw, bisan pag musubay kag kanal, atangan gyapon kanila. Naagya ko LTO diha. Mas mo dayon ihawon lang tra kong manok, kaysa madakpan ko, mahal kay gasto. Tama ginay mo desisyon kol. Ayaw jud labay basta na LTO. Salamat gino nga kay inyo kung ina nga na LTO nya. Mulis ako. Way problema na kol. Si kol, amping ko la. ihawa na lang tunong manok kol. May pa kay para na may panuntaan kasi mo ato ka dito na LTO dito. Bye kol. May gani kinamino sa tuwa ko. Mo gani koy no, dili na sa madakpan LTO koy. Abi na di siya mo tuo, bakit mo raw sag nangunggol god. Ate, 5 ka oras naman ko diri pinabuti. Wa man kay masayro ni abot oy. Uli na lang koy. Mission accomplished ta koy. Gani nakatabang yun ta. Katabang na sa katawan. Ay sir, nagilak lagi ka sir, wala kayo dakpan? Siguro siya kadilinsya koy. Kini uli naman no, naghilak. Gani niya. Unsa na yung gibang sulti niya? Ay na ta sir, ikaw tong LTO dito. Atik atang-atang ha. Atik ka ha, para makadilinsya ka. Matang muna siya kuya. LTO man na siya. Ha? Ganong LTO man? Tanawar ko na imong naong og kamot o na i-blow. Basta na i-blow, nasa highway, LTO na. Patakaraban mo dong, ibayok manggo. Dugay na. Kitambalan din ako anyel no, kay sakit kayo. Bayok man din ako eh. Sabi niya kong LTO. Ay kamu din nag-aaral sa mga motora para di ko kasakay. Pati yan ay sundang. Yate mo ha?